Og sa dihang nag-brown out, wala tay mahimo, pero kani siya nga kuan, suga nga akong gipalit. Kuan siya murag naa siya battery bitaw, mao nang automatic siya nga musika. Pagka taud-taud ani mga pila ka oras, ma-off na pud na siya. Nya karon ato ni siyang kunis-kunison ang atong giprito kay mao ni siya ang atong isubak sa atong potan. Tara sibo gamay day, sibo gamay. Nya gamit atong power bank kay diara while nag-video ta nakasaksak sad siya. Karon atong ning kunis-kunison. Mugatag vendor day. Kana para makita. Muni atong isubak pagka perfect. Kuan lang siguro atong ikuan subak kaning duha ka gutad para naapod sad tay sudan. Ato ning dalhon diri ang atong power bank. Kay magluto na ta. De? Oh. Klaro pa magyapon. Lah. Delikado bayot basig ma. Iana ato kay para murag malurus siya day. Ayun na lang kay basig maimpatsok niya tong kalaki dani sa atong cellphone. De, dani. Tang, pailin-ilin lang kay diskarte tabayot. Oh, kita ninyo. Oh, anak lang. Nya iyon na ni nato. Nya katong giprituhan mauray akong anlutuan. Dira akong gibawasan sa mantika kay daghan naman kaayo. Karon ato nang ilunod ang atong panakot mga ses. O pani siya na init kaayo. Be? Oh. Sa gilid na gamay, ay dungan na ni nato siya. Ang atong ahos daw, sibuyas bombay. Simple lang itong recipe mga bayot. Nya karon ato sa ning ibak. Tiara, klaro na kaayo. Lagom-lagom ang atong mantika kay maura man ni ang giprituhan. Nya ato din ilunod ang atong subak. Tuyo na dayon daw. Bitsin. Ani na. Ano ka simple ang atong recipe for today. Recipe for today. Ato na ning ilunod ang atong subak. Pwede na nato ibutang ang atong gulay. Ako na ning gihugasan. Diretso na ni nato pagbutang. Dayon atong butangan sa kuan. Bitsin daw tuyo, maura dayon. Lamig na ni siya. Lamig na ni siya. Di ara. Ni ato din siyang takluban pag mahuman natog timpla. Ato sang timplahan ha. Gamay ra nga tuyo. Daw gamay ra pud nga bitsin. Sakto ra to. Bitsin dayon gamay. Wala murag wa ko nakapalit sa bitsin kagahapon. Sao na lang. Layo ra ba ang tindahan diri. Gamay ra nga bitsin na ibutang. Sakto ra na Dami na dayon na sabay. Ka mag-arte-arte sa atong sudan. Di ka magpa-social. Okay. Diba? Pagkalami sa atong sudan, mga manang. Nga itong hinayan, kabasig ma-fried na ni siya. Di na, tinawan. Diretso na. Dadi sa ni nato siya lataon, kapangit pag malata. Medyo half cook lang siya. Atong takluban. Kuman. Hayag na pero ang solar nagsiga paghapon sila. Buot pasabot nga original ang atong solar. Karon mamahaw na ta kay mag-adto tag sayo dito ila ni Mother Earth. Maghukad na ta kay kaon na ta. Dara, lami atong sudan ha. Utan. Pamahaw. Ganyan ka makaon? Ha? Ganyan ka makaon? Kaon ako.
na ta guys. Kaya magsayo tagkuan karon. Rampa. Magsayo tag rampa. Pamahaw. Lami kita sudan ha. Yara. Hala, mga on. Syalan ta karon kay magtinidor ta. Ang ino ha, bogi ha. Shuwen. Namahog ko una sa iro daw, baboy, si Piolo, ni kaon na si Piolo, ni kuha kog tubig kay, akong butangan dani sa tubig, daw ako unang banwasan, diara kaon na sila, napurga na ni wala pa'y vitamins dani, niya kay dani atong butangan sa tubig kay para na sila'y mainom. Okay. Ako sa ning banwasan. So, dahil man sila manghihit. Nga. Naay-iat. Di. Dana mo mag-inom ha. Buyag diya sila Gagmay sila pero tambok. Naanay tubig akong nabutang. Kung mag-inom na sila sa tubig, naana sila'y mainom. Buyag baya sila maskin gagmay. Karon maghikay na dayon ta kay para sayo ta makagikan diri sa payag. Daniela, kanus aka ni mga anak si Daniela. Bukad na kay yang tutoy Bukad na ba yung tutoy ha? Kanus aka mga anak. Tanawa yung tutoy di ba? Bukad na tutoy sa among Daniela. Among Daniela bukad na yung tutoy tanawa. Hala, kanus aka ni mga anak among Daniela Og sa dihang nahuman na ta og pamahaw. Paingon na ta dito sa ilahan ni Mother Earth. Dito ra ko mag ili sa Carsonis kay mabuling unya ta kay yamog karon ang dalan. Ako nang gipa under ang motor. Si Sherwin nanigway sa baka. Nya karon diretso na ta dito sa kang Mother Earth. Diyan ako sa balay ni Mother Earth. Unsa man Mother? Unsa man karon jud ang kuan? Tupad. Karon ang release? Karon gani. Wow, excited si Mother kay naaman siya kuan. Share. Share capital. Kay si Mama man ang nagtrabaho sa Tupad. Nya ako ang pangalan. So karon kay release man kuno na ay nagbaritis kagahapon. Mag-adto ko sa ubos karon og sayo kay para kita ang mauna. Nya dito na lang siguro ko ilalilin mag ili sa pantalon kay para diretso na dayon ta dito sa munisipyo kay dito naman sa munisipyo mag release. Nya ang mga bata, estudyante, busy na sila kay naa sila'y klase karon. Nya nagyaw-yaw na si Mother kay bawo na mo upat ba ni kabuk sila. Nya si Miggy Dani nakailis na. Si Amay, si ako, si Saksak wa pa nakailis. Ang inyong balon tuwa kang Mimi. Ha? Inyong balon tuwa kang Mimi. Ang imong cellphone Miggy nga gi-apply nako. Ay ayaw la sa niya ha. Kay kay ako ning ikuan.
apply kang Jinjin. Atong tanawon kung sa'y resulta karon. Nya busy na ang atong estudyanteng mother. Kay siya karon ang Ali na, May. Oh. Sak. hugaw lagi na madir ho kaniyo. Ngano man na. Man sa may. So karon diretso na ko sa Tama ka ta. ubos. Kay ngano, hala, gikaon di sa iring. Gikaon. Gikaon sa iring. Wala lamig kay silag sudan di ay. Wow. The ulam is fried chicken. So very good smell. Yan na ay fish. Fish crackers. Also very good smell kay pinirito man siya. Oh, bantayin na ni Daddy Mother kay adto na ko Mother. I'm going to town. Og sa dihang namahaw na sila. Dami kayo ang sutan. Ha? Ala, oy, nanay bagyong papamayo na. Ito guys, na ay kinilaw dan ni Tamban alin? Tamban, tapos na ay litson manok. Nya si Agaw, naunsa naman ni nahuwasan na ni? Huwasan na. Ang heart na to gaw ha, ang heart na to gaw. Og dagan kay salamat kay ngano wala mi naglisod pag-apply sa monetization sa kang Jinjin TV. O kinaiyahang step 2 ang step 3 na lang. Pero ang kanang step 3 dili na siya kabalakan kay okay na kay nang step 3 dili awat sa step 2 nga kung magkasayop ka sa step 2 problema jud na asiya. Oh, kuragi jud tanan. Nya magpaabot pa ka pila na pod ka days kay para pag process na mao nang okay na ang step 2 ang step 3 basin unya mao na nanadayon ads ang iyahang vlog ni Jinjin TV karon mga unta kay pagkahuman dani pwede ra ko maglukat diya sa kuan sidula diya sa kuan barangay Kabulakan adihan na lang ko maglukat na kay wa naman kuy kuan panglukat pagpila may panglukat. Ha? Pagpila may lukat niya. Ulang ko mga. Wala talaga lagi sa ulam. Nakaulam ko niya kay akong kuan ipalit na ko dito sa ko kay na may nagsuroy diri nga kuan. Ang akong palitay wala pa man. Nakaulam ko sa iya og kuan ako gipabaho sa iya. So karon magkaon na ta. Wala pa sa iyo nagtatrabaho sa ako. Kung presyo ko, bigyan mo siya nga. Alert madayin ka. O, bigyan mo ba siya nga. Kanya ko, be. O, sige. Pagbungat niya, tagal ko na. Ano yung ka? Nagkaon na biya ako dito sa kuan payag pero kaon sa tadiri karon. Kaon is light baya. Ate Merce. Ali na mo dani? Tek di ka kaon? Tagal. Otek. Discourage na. Nana day mo si Dula? Naimpas ko dani. Adto pa ko kabulakan. Ano magkuha mo si Dula? Dala ko ng si Dula. Aman mo day. Ha? Naman. Biak na day karo. Oo. Itso. Dili naman si Dula, ay di naman na. Kinahanglan di magdala si Dula? Wala yung problema ko siguro sa pwede mo CPU ka o. Ah, pwede ra dito. Ako i-post na din sa LGO ho nga bring sedula og ID. Paniguro siya. Pwede naman ka diya Bulacan. Kali naman ang. Ali ka pelong manong. Mga ko. Ano ka mga sidula? Kubra na siya karon tupad. Ato ko sa kuan Amerika. Kaya Banda. ko may bandrid ah. Dato na siya karon. Marga mo to. Dato na Gani siya. yung motor da? Naunsa na agaw na naking na. Wala. Wala eh. Wala, di lang kakrang. Wala ka kurang. Anong sa naadil ka Pagkanaking, ka? bagid ba? Wala man na nanaking, di lang kakrang. Tawag si Alamtik. Hatod mo sa isay. Ha? Hatod mo sa isay. Hindi man si halang lagi lin. Sili di ay. Ha? Wala sili, ikilaw na niya ang sili. Kaon niya sila. Kau sama niri nga kuan gabi. Gabi eh. Nga na naglitson man man. Sila ano niya. Ano naman sila. Ano nga sinta mo dito bukid. Ha? Kuya na? Nga nung nakasayo man to. Kasi nagsakyan, nag-backfly ko. Bakong bukilan. Dagan din yung sudan. Manang kuan ni nahurot. Ang pagpaipon ako dito kagapon kaya na
kuan ba ko sa kuan niya, wa man nila nahurot. Nya na ako'y isda nga isa ka buktulingan akong isugba kay paisnak nila. Na putol raman sa ikog nga nakuha di. Nadala dinhi. Di. Na guys, oh, halang na. Halang na kaayo. Lami gyud ang kinilaw nga. Halang kay murag wala ang anghik. Daw tabon-tabon, magkuan ta kalin sa tabon-tabon dani. Wa man di tabon-tabon wa na. Makaato ay bukid, magkuha ka. Naan sila ang tinday. Lami kay kanya pag Ano nagtabon. Apet. Nagpahit bitaw kong suka, lantaw-lantaw kuha. May ako kakita nga tabon-tabon. Nasa siya buwin. Ay kuha. Pwede walay sidula. Aman naman ako. Valid ID ra. Pwede naman mag-picture. Naaman mo sidula, Ryan. Diyan namin sa munisipyo sa Balingwan niya kay wa mo sidula na dala. So kinahanglan ta mag kuan ani fill up ani kay atong ipasa didto para mahatagan ta og sidula. Pirmahan din niya ako. Sige kay Buang ka ba ngano ako may magpirma. ha? Lagi. Masuk na ipit Wala unsa ko nga puro. City. Puro city da. Nada ni si Ryan no dako ba. Purok City. Mapua. Ganina rin ka na ninita? Civil status. Kasi may civil status na ako. Ito siya married. Ay, ate, git ya. Ay, ginawa ko. Wala, inita kayo eh. Wala, karapit ng pasiros nita. Wala ni sirok so dili na agpasirok. Kuan ra ang kanang sidula ra tanawon dito ug kanang imo original diha nga kuan dili sirok. Ano sindangan man si Ha? sindangan ba Sirok saya? mangyapon ko. Sa sindangan, gili ko na tao da. Pili ako height, uy. 5'5". Ay di ba? Ay di ra sidula mo. Pila ko timbang. Datong kuan kay kuan ko. 72. 72 lang yapon karon ah. Ako din. Imo di. Di wala. Unsa ba spelling? RY RY in. Ryan anak Oh, Paul. Paul Pio Pio Dili PA. At iyo dayon L. PIUL Oh, John Paul Ryan Paul. Ryan Paul Yabo Yabo. U O Oh, address ano ka na address ba? Simpuha. buang animal di ka nabilong di ay Simpuha. Bisi Mapuha ra batang ka. imong isuon mo ug bisi kayo roteo. Sige na. Bisi kayo. ano yung address ay puro 4 Simbangan man no? Di naman nagpasirok. Plus simbangan. Dili na ipasirok. ay de Ay di ra. Ay di ka. birthday mani Ay di ra pasirok sa ide. Mapuha lang ibutang. Yo, mapuha. naglinya si Ryan dani dito naglinya pamidani kay para among ihatag ito ang katong among gipilapan. Then pag naanay si Dula, ipasirox na po dayon. Kauban sa ID. Nagulat-ulat mi ni Ryan kay nagpa-sirox siya. Arang dugaya kaayo mag isa na ka oras. Nya ni apo dan ni mag withdraw.
mag-withdraw sa Tupad. Wala pa mi nag-ato dito sa kuan, sulod. Nando kay ka. Uy, dugay kay ka. Ha? Halos 2 ka oras. Lamang ako na narayan di. Ayaw kumuuta. Ang ako. Imo na naa? La ID ni mo tikas ah. Hindi na ID. Ha? Di na ang Xerox ni Ryan. Ilan sa mo na ang? Pilay pangayo. Bintana. Kuan ni mo tikong. Doktor yung kwarta. Yes. Alo nakatapal ka? Pal kay niya. Okay ra Ryan kay ngano rilisan sa kakarog kuan. Pay mo Sa to. imo. Tris ra magkaha unya. Pila to among gihatag sa imo? Ayun ang kapagsuwata rin na. Grace lang. Paga. Hoy ambi ako tong bulpin ako di. Ay, bulpin. Ay gipagingan na Ryan. Ako bulpin. Ano ko nagdala sa bulpin? Na naimpad so na kadani. Ano ba yun ni ate? Agdala ko bulpin na to. Padala ba ko magbulpin? Iwala ni mong bulpin. Dali na tik. Dili man ni mao pirmahan oh. Na ID. Sidula. ID man. Ha? Ada na imo di. Ngano wala ning buat pirmahi? Nga. Nah, karilisan. Karilisan. Sila mga dawat lang sa purpose. Nada ni Ryan no dako babat. Ikaw na purpose. Wala akong bulpin. Ay, bulpin man raw. Kuha man eh. Mao man itik. Wala magtaklob gani. Mo ni ginisputik ido ko. Anak kalilin ka na kung di naman. Wala pa ginisputik. Ambin na yan. Wala pa. Ate. Ambin mo bagi, ambin mo bagi. Eh, dapat bulpin. Wala kita laki. Oo. Wala kita. Naimpatso ang bulpin. Nadi ta marilisan dani karon kay wala yung bulpin. Lili na kung naman. Na madam na ako dani huwat-huwat ni dani kay wala pa. matang pamilya. Kaya lima na matang pamilya sa isang kabulan. Mga na atong iklaro, matang pamilya makadawat 25 kilos na buga. Kana mga isang panitawag ka na sa ato ang kongresista. Kana kapunyo, ikan gihapon ka na sa ato ang kongresista. Ingana kita kapalangga, hindi sa balingwan. Walay lain nga kongresista maghatag, o ingana kataas, ingana ka akong pagtagad sa ingani kagamay nga lungsod sa balingwan. Atong tanawon mga kani ng mga kongresista, dili ka na nila tagaan pagtagad ng gamay nga lungsod. Nga naman, ay gamay naman ang putante. Lungsod, kagamay naman sa nangulaman. Ang sweldo, ipakita ninyo ang iyong PPE. Kay no PPE, no salary. Pare, isa kasako ka. Kuha. Yan pa sa yan. Ala, magkaabot ang tadani, magkaabot ang tadani. Amo diri, itsa labay. Ay, dara. Apa? Kena. Labayan mi dani bi, labayan mi. Diri. Nanay ako. Thank you so much. Uy, pagpamita di arayan, gana na imuha o. Sino sa bag ng bag? Abya, ay pagpamita di atot ka. O, kada, kasi wala. O, gana. Limain. Kamot. Eh, lima. Kamot, ipaduli mo kamot. O, kada, ipaduli mo kamot kana. Karwasa ko rin sila yan. Amaw, may sila yan. Sige. Padulaan, O, kada, sige, dali. Sige, kada. Sige. O, kada, yata. Dara, kana kamot. Sus, di malason kamot utik. Na dulig. Utik. Ipadol. Kato kay. Sige, kina ipadol. Jingjing. Wala. Kana.
Jimmy, yung yun niya sa kuwang tungod. Tabunduyan Jimmy, nagabiyar Welma, nagumbay Manantin, Payo gugandam sa IT o platform. Kabutay, Carlito Jr., Justino Rilante, Kana Merlin. Maniuto tanin niyo. Og sa pila ka oras sa among pag-pee-out dito sa Medina rami nag-pee-out kay puno kaayo ang sa Talisayan, sa Balingwan, sa Sugbong Kogon dito mi sa Medina kay kami ra jud ang nag-pee-out dito. Nya pag-abot diri ilhan ni Lilin na ay daghan kaayong makaon, na ay pan, na ay cook, na ay lansunis, na ay saging, na ay pinya, na apay bag na puno sa kwarta. Di apa. Prutas gabi ati ha. Di ara. Atan nga mo ng bag nga puruta. Kids ba di bag puro kwarta. Unya karon, ala di ara ang akong napi-out dito sa kuan. Daghan kayong salamat jud sa tupad ug daghan salamat pud sa among barangay kay giapil ang akong pangalan. Kaluoy sa Dios. Sige ako iha. Unya, naada ni si Utik, si Ate Mirsi, naada ni. Hi guys. Oh, naada ni. Si Ako, Utik. nara ako sobra. Tanawa lagi. Si Willie naada ni. Karon ang ako si Buok pagini siya. Nakuha na rin siya sa family tea. Dapat lang yun nga matibuok na. Kay dili man niya ako. Kasi mama man ang nagtrabaho ana. Alon makakurot na dito si Mader. Pila kay Mader? 2,000 naman imo kay mama man ang Sobra. 2,000. Kay mama mo ilabaw. Ang akong napi-out sa tupad di araha. Aman yung Stanlin. Ako iha, hindi hawid lang. Ano na? Istan mo? Istan. Oh, Istan. andi istan ti. Asa ti istan? Ako madilino. Hoy. Asa istan ti naglibot. Paitaon niya na tawang. Limot santi. Asa yung istan? Doro ko sila te. Yan, naadali ang baktin. Oh, la, baktin. Wala man diri. Narao. Oh, derang istan. So, karon, Abay-abay ta sa nakadawat. abay-abay sa nakadawat kay wala naman ni kalag nga atong kuan. Abay-abay ta sa nakadawat. Ito po mo sa ante kay panaghayag ta. Para hayag. Og sa dihang, ipakita na ako sa inyo ang akong na pi-out sa atong tupad. Dagan kay salamat sad sa atong mayor diri sa Balingwan, Misamis Oriental, Mayor Aaron Onabia. Aaron or Aaron? Aaron Onabia. Daghan kaay salamat, Mayor. And sa DSWD, thank you so much. And also to the Barangay Captain of Mapua, Balingwan, Misamis Oriental, Roweno Cago. Thank you so much. And eto, ipakita ko na sa inyo. 1, 2, 3, 4,000, 1, 2, 3, 4,300. So kani siya, wala na ni siya kalag. Kaya nga no, ihatag man na to ang 1,000, 2,000. Kaya ang nagtrabaho si Mother Earth man. So I will give to her 1, 2, 300. So ang nabilin 2,000. Ibayad ni nako dito ni Auntie Mercy. Please welcome Auntie Mercy. Mercy Channel. Hi guys. 1,000 for you. Hala, 1,000. Hala, 1,100. Hindi ako utang da. Ay, 1,000. Agoy, katapal pagid ay ko. Katapal pagid ko, guys. Kay nakahulam ako niya 100 kagahapon, tuti. Pusang adlaw. So, napakoy. Kaya ay guys, pinta naman lang ay. O di arati. Oh, paid na ko ha. Ikaw, asa na mo? Agoy, ginawa ko pick. Karon, kaning 1,000. Sabi ko kaning 1,000 kanili. Dinhi na ito ihatag kaya nga no, duoy kay dagway. Thank you. Ay, auntie, mo paras man ka? Ay, ayaw, kay iprank na ko si mama.
O, Ato palagot-laguton. mm. Ayaw pagbuot mader, kinahanglan 300 lang imo. So kani 1,000, lagi siya nabilin. So agpagakuan sad no. Nya kani dakong tabang na pud sad ni mother, amo tugon saon niya. Oh, ay kabalakat kay napay sunod. Basin pagpangayo ni bulog sa lud, iya ning ipalud. Oh. Bakit ba? Kay iya naman kabutan si mama. No? So siya na bahala. Mao ginainahan ite. Oh. Pagkainahan. Inahan sa kanang Mo lagi. kalabang. Agpakainahan lagi ta pero dapat ang hunaon sa dato ug unsa. Di na lang sad kay puro ingani na lang ingani kay ang mga bata agka spoiled. Pero noon ako di mo ko spoiled ni mama, amot lang ka kamo. Bicara kay spoiled. So makisa spoiled ni mama. Wala, kay wala sa ato ang sa ato nga lang. Basi kani, Ang iyang mga apo karon. basi kani. Kana mo spoiled mama. Spoiled ni mama. Pinangga na siya. Ilangga ni mama. Kay sa una baya baligaan na baka nag-eskwela high school. Baliya samantalang ako sa una nagbaklayan na. Diha siya nakalaman. Oh, pinalitan pa ni siya sapatos sa una. Oh. Samantalang ako sa una. Di ba swerte yung sapatos niya? Ako na iswila, palitan mo yung sapatos okay 50 niya. Langkat pa yung takong daan. Oo. Kung langkat man yung takong. Saan ka na itayon na na? Bawi man sabto kay 13 anyos sabi sa ko na narbaho kay ko. Di ako sapatos sa una kanang tinubuan na dito ilan ni Mama Rosa. Sa una kay sa una guys, makaadto mi sa Cagayan sa ilahan ni Mama Rosa. Daghan kaayo mga tinubuan nila ni Agnes, ni Kukoy, ni Bibi, mga sapatos. So pagka December, ipadala to tanan diri sa amo ni Mama Rosa. Mga sanina, mga pantalon, Gagaw. Oh, daghan kaayo. Daw dito sa iyahan ni ilan ni Mama Rosa, ang mga pag umangkon pod sa niya dito, side sa bana ni Mama Rosa kasi Papa Dudong, ang katong mga tinubuan pod agyang panguhaon daw ipanghatag dinhi sa amoa. Mara sa una nga nag-eskwela kong high school, ang akong sapatos gikan dito sa ilan ni Mama Rosa kay tinubuan. Pero si Utik sa una gibaligyaan din siya sa baka. Kaning nakabantay gyud gibaligyaan din sa baka. Motor. O binuan pa siya motor samantalang ako sa una gikan sa amo 7 kilometro paingon sa eskwelahan. Ag baklaya ko kadlawon pa agpukaon ako kay ipakaligo pero ang akong grado 70. dagko kay ko grado. Oh. Pero kani pagka first year nagundang first year ang siguro di siya. Pila naman sa akong edad nag-eskwela nga 19 naman sa di na magpakasulod ang leksyon sa akong utok. Pag kaabutan sa pila ka buwan nga pag Nag ninyo. pagkuan pag eskwela kay naguyab-uyab ni Alan. Tuig ba sa ko Pinoy? Naguyab-uyab ni Alan. Oh, pag naguyab-uyab ni Alan. Nagtuig, abutan ta nagtuig. Nahuman ang first year. Nagsikan niya pa sa. Oh, nag-second year. Utog mag-intel. Di. Nanguyab si Alan, gisugot. Ay, dili pa ni si Alan na ni. Uyab na ni. Na si Sator. Ariel nga istruga. Ariel. Kita mi. Arnel. Che, kita mi. Ala nakita mo, ada pero. Ang pag-anak ko tamo sentimentaryo. Kano sa dito? Kita man to. Ang gani gikuhit man ko, nyawam ko kailan. Inko, lah, kinsa ka to? Abi na ko si Alan. Si Ariel mo day. Arnel, Arnel. Dito gani sa sementeryo. Anong ikaw may ang gikuhet? Ambot niya naman Yeah, ko sa'yo yung man gusto di pinotek. Basta yung Asa siguro nga? Ang iya na to nga, si Lulu ihid man sad. Ay, labahin. Ang ingon yun na sa nga, sus Mers, pag minyo na lang yun karon Mers kay Gira na sa. gira na sa sunod. Di ka na Sunod magatilaw. Sunod tuig, gira na. Di na ka magatilaw. Ini si Lolo Ihid, anhin? Gigan po na ako. Kinsa man po na ako minyoan. Pag minyo na lang Mers kay sunod tuig, magira na. Di na ka makatilaw. Oh. O tsaka yun, patilawan. Wala nga. Wala nga. Ano naghawi na idea? Ang abot ang atong panigaron sa ingan, di dagan kitag mga experience sa atong pinagpupi. Pero mas kintuod nga ingan ang atong mga naagian. Di pa gina mao guys. Grabe pa jud ang akong mga naagian. Gaw. Hi, hello. Pangas ako. Uli na ka. Salamat. Regards lang ko, Madam Rubia. Salamat ba? Di ka otro. Amping mo. Oh, uli naman may karon na. Oh. Padulong naman sila diri. Oh. Lagi mas maayo noon. Ha, arin ako. Oh. Kay
Kaano na sad lagi og giahat. Ayaw, dapat na, bundak na. Oh, nya. Hindi lang mamari, o kalaag, wala man. Lagi. Hindi yung kato lagi. Lagi. Ari na kulay nagtaliti naman di ayo. Dahil hindi ay. Giahat na. Pangas sa bukid, guys. Kay nag-alindahaw na. Nya isulod na lang siguro ni nato sa Ubax ang atong kuan. Wala paigo ba kani ang akong kuan no? How are you here? Diyan na ta sa balay ni Mother Earth. Nala ni si Auntie Mercy, namilo si Auntie Mercy dani sa mga nilabhan. Koy, asa man si Mama? Ano, Bet? Nasa kusina. Mother Earth, how are you, Mother? Where are you? Pagkalabli. Purag malipayon ka karon. Tama ako. Maunahan na ka na ko, ma. Ano kang ibalin ako puro. Mama. Ako naman nagkuan sa kuan pagsildo na. Dito, sinopor siya ng ugmang city ang simbaya sa puro. Ano sa city? November 7? Di sa city. Ang makaya palagi na. Apetaan o paagi. Ha? Dito ka siya nga. Si Mama, gigamit gani nato kay kuan. Kay baw ka nga naapod sa kugi bayaran. Kubra ka makasi ng Facebook niya. Ginoo ko. Facebook, dugay na bayad na to Facebook. Pila na gibayad? Gibayad sa bugas. Gibayad sa internet. Oh, unsa pa man. Agunahan sa lagi ka gani. Nagyumbi ako ni mudaan da. Kuan ra ni 800. Bayad sa puro. Di 800. Ako ra paita pagi kay panghuam ko dito sa kantinay. Sa kanos DC City. DC City. DC City intact lagi na. Oo. Datong agi lagi kay sa katapusan pa man lagi. Hindi ra ma okay. One. Nag-one guys, nabasa gyud ko. Mara man ni Asia, unya na ay 300 dani. Kanila sa ang 800 ako ihat una sa imo ha. Sila mo kubra. 43. Niya. Nagikuan sa pamasahe. Ay 4380. Pamasahe ka pa gid. Hoy, Medina kami nagkuan Madrid. Medina kami nag-pi-out. Kay puno kayo diha. Di man di ay diha kas. Kuan man nang inlilir. Hindi lang ito. Jara. 100. Bis na natin. 300 dami na ko gikuan. Jara. Tao na ni pagbayad sa puro. Ha? Ako rin lagi pakitaan na Asia. Kanus aman ang deadline di ay okay pa man na sa katapusan ninyo ihatag. Dato ni agi katapusan baya pizza December 3. Nya. December 3, bahin na naa. Kula mo sana ako ng kuan madi. 300. Ibalik na ako na ugma buntag ang 300. Ang 300 ako amon. 300. Kani gani ba mo sa anin ako kay nakoy bayaran na kang Russell. Ah, sana ah. Ito mother, prank ako mother. One. Two. Ala, kahaya-haya wala. Kahaya wala. Lesa naman. pa, sabot ta. Oo. Nagtupad ko, ikaw ang nagtrabaho. Pag magtupad ka, ako magtrabaho. Oh, sige. Nadi naman sa kapidi. Nagbisan ko sa akap ugma. May lang. Duha. Ah, magkahaya-haya, magkayo. Oo, niya, unsa pa. Tulo. Oo, unsa pa. One three lang ako. Upat. Yan kayo. 2 milyon. 5.
Unong. Kaya matanan. 7. Wait sa ta. Pista ta. Pero hula mo sa nako ning kuan. O, imo na 1,000. Di, Ang paghatag kwarta, ibawi yun. di na ako panginanglan dana. May ako dan yun. May ako oh. Pila gihatag ninyo kang Mimi? Cheese! Tagaan ko nila sa cheese ra. Ila 20-20 doha. Ako cheese. Ako 20-20. Ako cheese. Sila ako, sila amay, sila Mimi 20 laha. Ayaw pagpasumangil kor. No bitaw. Oh, sige, ali mo dani. Nabre klase ugma. Na! Bernes ugma. Ada. Pagkasunod sa pada. 10, 20, 30, 40, 50. Wasak. Ikaw hatag sa ilasak. Oh. Ay lagi pag sakbit-sakbit lagi di ko ganahanda nang ihatag isaksak. Gisi na. Gisi gani na ana, di na mahimong kwarta. Ihatag di saksak ba? Ihatag di saksak. Oh, itag jis na dito sak. Ipasinsiyo na sak. Ihatag. Salamat namin. Salamat me. Ihatag ni mo dana ang jis kang ako, ang jis kang Mige, ang jis kang Koreana, ang jis kang Amay. Ha? Sama. O, diya imo. Aman imo. Si Kwita ba na? Unya kang Mimi, di ara. Ihatag yapon kang Mimi ha. Ihatag yapon na ni Mimi. Oh. Ako. Ha? Mga pangayo mo dani ni Lola. Eh, pagayo ka karon. Nagyuli ang 5. Giuli na nila singko. Asa 5? Taga sila balon ganyan buntag. 5 silang upat. Oh. Unya kay gitagan din nimo Jess. Ingon nimo mama nga. Iuli nang 5 kung hatagan mo ni Memig Jess ha. Nya giuli ninyo Mige. Palit lang yan ako. Ne, balik ka di ka na tagaan ako. Nalaman ni mami tagaan ko. Di tiro tugma. Salamat mami. Salamat sak. Guys, si saksak ra ginagin na pasalamat. Pero asa kaliwat. Budok. Mami.